News, magod ka. Bye. Siguro. Bibo ng mga undaghan, no? Aliwaros. Enjoy. Pakai mo, Bel. Uy. Sabi, makakali ka ron. Kapit niya ko. Napatulog tayo mo. Masa kang Okay na ka, soft drink, Fran? Ha? Soft drink, okay na ka? masa kang oras na. Wait, ganun Ay, ko. kung ka pala eh. Sakit. Ang tawag sa banyan di buntag ako. Ha? Sa dula, kita ang target na ang maglagon. Masa? Hindi ka pwede na yung palwa, pero mauna lang ko. Sa? Sa sikat na ba? Kasi dato dibili sa marhok. Umaadot sa ganan sana, wala ka tayo doon sa sabon. Ako, hindi ko ko. Wala din siya nag-therapy din. Wow. Dahil na din no, therapy no, sa eskwela no. Diyan ko eskwela ko niya, one day na po. Hindi siya. Sabi, hapit ako pila na naman sa akin. Pila ka daw siya ang Wala lang, kasi man, sa bakat ko. Ulo. Tulo? Tulo? W8? Tulo? Tulo. Naisawa, magpituan. O TTH, wala na. WTF, di klase. Hindi ka pa sa 1-1. WTF, di klase. Nung may therapy, hindi ko yun na. Ako lagi. Sabi, ha, ano na ba? May pala ka nabi. May tayo ka dili Diba, ka. sabi mo? Sabi na pata. Kabay, kipakaan, ganyan, natugtog ka. Magtanong sa sunan. Ayaw, perfect. Kaya nasa ganda sa tsut, ang guda. Ano ba? Lami, magdudulo kayo na mag-iingat-ingat. Lagi. Bet, buwan ako. Ay! Halda! Pwede na kuhan nagkuhan. Init. Buwan init. Ta. Buwan ka. Uy, day kamuti. Hala, imapas ng kamuti na karon. Dadaan kang dalton. Hala, kang kamuti ha ka. Buwan ang ininit. Buwan ang ininit. Paano ko gusto? At yata pati ka, makaluso. Gak na tiwasa. Hindi na. Di naman ko. Pwede, ibe. Di, nako may Bisaya. Hindi, tulo ka ba? Native. Pito ilang ha, kabaray. Tubig. Ko? Tulo ra ka parete na dalawang ko. Tulo. Tulo ka ba? Ay, ilakaran. Kuan man gingan laman niya muna ay 120 ka variety, pero pito ang answer niya na ho. Na ilang pito ron. Hindi ka na itak na. Gusto na nga hinirag atas. Gusto mo. Pikas. Ha? Saan na nagkusog man kayo sa nagkusog? Duga man yung mga kusog. Kapit ko yung tigol eh. Ito mo nagkapan ito? Ito mo na, agad eh. Abi na mga itambi. Ug mugi ka alas 8 ka dinis Valencia. Abot ka dito. Ma'am Queen pila. Kano sa ka? Ata, ito. Alas 8 mugi kan ani. Mga swebe, anak. 1 hour de. Aw duol ra de ng Alicia. Duga man ang Ado. Agna, pero Mami, bukang ko. era pa man. Kapuan? Duol ra man di ay. no? Ako nang hirap. Oras ng ano no. Bukang dapat po. Dalaw sa nilang bukang ito. Ayad nga gatas may gi. Gagmay pero tambot. Karon. Iwang ada ko. Pagkubukan. Pagkubo. Gatas goy maimnon. Sabi, ininom na lang yung... Hindi naman, kaya magtitimplahan. Mga tulad sa niya to. Nalipay jud mi sir nga ni amo ni anhi karon. Nanay isang in. Dako na magdungog. Dali ba din siya? Ge. Tao. Kane. Bun, anong dako? Berkuwas ko ano? Tama na. Isda. Da. Mana? Nelay pa nga gan eh. Sa English. Basta in English ana. Mahal ka niya. Pambot man gyud mo ang panagat. Pampasor mabay pagtuon. Mabay pagsugod. Alright, kung mag-vlog. Wala kang vlog eh. Oh,
mag-vlog na. Uwi mo mag-vlog. Kapre na? Bantay bata. Hindi pa, di mo ka-vlog mo. Dapat ba? Pero ayaw kong uploadan yun. Ang inay kaya. Kaya. Kita ko ninyo ko ang daga pa maulitan oh. Dahil ulit ako. Ikaw man to ikaw man to driver nito. Ako'y panita. Nakasaka ba mo altam? Tinay? Alis yan gihapon. Amo mana? Ha? Amara sa among lugar. Wala gi alis yan lagi. Sa vlog man na sila alis yan gud ang gi Nana sa among kuan barangay. kanang altam. Sityo ka ba? Kamu tong duha si ma'am. Ya motor. Tulgayad ako. Ano ba? Nag-asa man to akong driver. Ay, gilaglaag man. Tulgayad ako ni Zanea kayo. Di pa po siguro kami siguro nag-ilang, nag-uyab. Di siguro dyan malibot ibong puhol. Maon. Malibot naman nila, ano sa nang lungsod, ang may pansudlan. Layo pa tinuod na. Yung channel. Nahinay. Malagi. Magbuting tanin Jo. Bye-bye kay nangilas dito sa bahay. Nana maglang kita. Sige, balik-balik po hon. Bye-bye. Ate, ito na may. Bye, may. Ako tira bitana. Muli na mi. Bye-bye. Bye-bye, guys. Kaya ka mong bata. Nangita na rin sa kuyanan. Pagkaan natin, ya, pula ka. Mana? Yung klasa ito, pauti pag bukara na, kataas mo nung sadako. Sadako! Binuan ka ulo! Warlay ka, pariha ka na ko. Ano parang nang sadako na ganito na. Magibangan na ka, di halata. Agi mo ganyan yung bangan. Ha? Hindi mo pag itong giana-ana. Naadala? Lagi mo pag-isugot ka na, anak, wala na yung anak. Wala na na, ka na na yung Wala sa Pas. lupas. Sa may ana-ana. lupas pa. Why ana-ana? Di ba nga, labas may pinaging why ana-ana. Why ana-ana lagi. Dua-dua ka pag mo. Kasi gusto man ni mas bag. Teo, kami magpudyo na ito. Ano ba, ka, Jo? Ano man? Para masabaan na Oh, naanad na mi. Asa may mong room, te? Wa dyan mo. Asa may Ang muli pa ka sa Test kuan? Clinic. Daki sa may magpudyo na sila, ra? Oo. Aka na, may mga tao na magpapagod. Wa pa. Og naay mo rentrong gabion na or sunod adlaw. Ako, ano, hindi mo transient. Kuan inat-inat rin yung kuan ni. Oo, na yung Customer. mag-passion. Pila pa gabi ite. 1 to ang aircon, 600 ang dili aircon. Dumog. Mato na mi, babay na, muna na ako sa tuwas. Wala kay kwintas ko po pa dumog dugi ko. Imo lang lilo nga sa pag. Magkahamang gipanglaglag ang mga gamit. Ayaw to, isip dito. Busy jam mo ra. Isa. Bila na magkano mas? Oo. Kanan lagi mo ron, pagkawan mo. Ako, ay, mamay, muna na ako gawa sa magpahilang ang gamit. Away ko alam mo na iyan, may sildo na naman. Lagi, non sa man ka. Kaya isa rin mandali kayo bulhalin. Lagi na sa. Wala mo rin ko eh. Balikan balik ko man. Bye. Bye, Ter. Bye. Mahal ko ang rin eh. Ter, earphone. Bye-bye. Bye. Bye, Ter. Sige, bye-bye. Pag ayo-ayo. Bye. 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 Oh, close na mo niya. Be. Bye. Salat lang. Bye, be. Salamat, salat po. Uy. Ah, wala sila na ko. Magiro, balik ka ni. Datang bag ko ako dito. Nakuha ko. Nara na si mong bag, uy. Jarang yay. Ang balot na. Lagi ang balot.